Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Sheila. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, guhit ng palad. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga-Butuan. Ang atong matatampo nagdasangan nga Sheila. I love you, Sheila. Diyan. Huwag ka na tinuchi. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga nung mulimod man ko nga, ang tinuod, nakagusto sa kunimo dyan. Kung mao ka na, uyab na ta. O dyan, Salamat, She. Kaya mo kong gisugot. naalang ko ihangyo ni mo dyan ha. Oh, unsa man na, She? Ayaw lang ko pasakit eh. Ikaw pa ba ang una na kong uyab? Dili mahitabo nga pasakitan ta ka. Kay love kay ti ka, She. Salamat dyan. Unsay giyan niya itong dyan din sa ato, Sheila? Namisita siya na ako pa. Unsa man, nanguyab ni mo? Oo pa. Unya, imong gisugot. Oo, Pataka ng pagsugot og tao eh. pa. Dagan na bagog na dunggan na ng tawahan. Nga palakiro na. Dagan na guyab. Tingali yung mabiktima ka na, ha? Pa. Sa una ra to eh. Dyan. Tinuod ba ito gisulti ni Papa ni mo nga daghang ko uyab? Pero sa una raman to, bata-bata pa ko. Pero karon nga sakto na ko sa edad, wa na ko eh. Labi na yun nga nakauyab ta. Di na ko ganahan nga mutanaw pa sa uban. Tinuod? O lagi. Ikaw na ang tanan alang na ko, Sheila. Salamat dyan. Sheila, Pa? bulakaw ko ha. Kaya nako importante nga doon. Sige pa. Ikaw lang bilin din isbay. Ayaw pagpatakaw pasakaw mga tao din eh, ha? Ibaw na karong panahon na daghan na kayong mga dautan. O pa. Mau ba? Ikaw na diharon sa inyo? Oo. Kaya na may gilakaw si Papa. Nga sa ato pa. Dili ko pwede umisita ni Maron. Dili gid dyan. Kaya na, basi masukuon niya si Papa. Wala na ko eh. Ha? Ayaw, uy. Dili ka pa di ka pasudlon. Ano ba sa kumusun? Anaan mo ko sa inyong gawas. Unsa? Basta wala ko. Bye. Oh. Hello? Hello, Jan? Kipawang maninuon? Hi, She. Gahiasan ani niya pasabton, uy. Giingnan nga ayaw pag-ari kiwa si Papa. Di magod si Papa ni mo nga akong tuyo kung ikaw man. Unya di magyapon ko makapasud nimo. Kay may bawaan niya ni Papa nga gipasudi ka. Patay ko. Aw, okay raman gud. Dire lang ko sa gawas. Pero, istorya lang gyapon ta. Oh. Iyay. Taligsik man. Unya, unsaon man na ron nga nagtaligsik man. Okay ra eh. Mawara bitaw ni taligsik kung muuwan. Iyay, uwan jud. Kapuya ni mo, uy. So, dire. Okay ra ko dire eh. Magpauwan lang ko. Aba, di, kapuya ba ni mo, uy. So, na dire ba? Sige na, kay mabasa ka.
Eh, abi na kong imo na lang ko pasagdan nga mabasa sa uwan. Saba diha, uy. Di nan bitaw na siyang ayaw pag-ari ni Anyig yun. Mingaw magkunin mo, good. Atik sad ay. Tinuod lagi. Si Unsa man? kining kita ra maging duha din eh. Pwede mo kiss ni mo? Ha? Dili ko, uy. Sige na, good. Uya, bitaw ta. Unya kuya ba? Mukis di ay. Oo. Ma'am, ginay buhaton sa mga uyab. Sige na po. Ha? Unya dili ko magpakis ni mo. Hindi ka pa kiss, ha? Uy! Uy! Hilom, eh. Sige lang ko sa kong buhaton ni mo. Uya, Ikaw bitaw ba ta. tikasan magugay ka? Shit. Diyan, diyan. Yan ang mahilak na ka. Ang. Imo naman kong nakuha. Unya ko nagbumabdos ko, be. Ako kung bumabdos ka, magminyo ta. Bantay bitaw, ha? Uy, hala. Pila naman ron kaadlaw nga na-delay ko. Ako ning klaruhon, be. Magpalit kong pregnancy test. Kiloo ko. Positive. Mabdos ko. Kinalang mahibaw ini si Jan Jan. May, Winon. Kaya may umabot na tang anak. Nalipay ka nga na mabdos ko, Jan. Siyempre, kay may mo lang ko, daddy. Unya. Unsa may imong plano ining akong kahimtang karon? Utang araw niya. Kaya makiksulti ko si mga amahan. Sheila, Pa? nakabantay ko nimo nga permi na lang kang magpundo sa iyong kwarto. Naunsa man ka? Uwa man pa. Kapoy lang akong lawas. Kadiyo, Tragod. Murag na usaban ng purma sa iyong lawas. Naunsa man? Mabdos ka? Mabdos ka ba? Oo pa. O kinsay amahan, ha? Si Jan Jan. O, tawga tong tawhana. Ingnan nga makiksulti ko niya. Dili naman makontak ang number ni Jan Jan. Akong atuon sa ilabi. Uwa naman si Kuya Janjan din sa amo. Hain man di si kuya ni mo. Nilarga man kahapon sa Cebu. Unsa? Niresulta na, ha? Pa, Unsay akong giingon nimo? Nga di lagi ka mo kumpiyansa to tawana. Tulawa. Igo ra kang ithanad to. pasaylo ako pa. Yaw sao man naroon na? Nga, mabdos man ka. Pagkatawon ko ni pa. O, Bahala na ko ay amahan. Bahala naman tao ning akong gimaptos nga way ilong amahan. Ampingan kinin ako. dayon pre, dali pre. Dayon. Oh, asa man imong anak, pre? Kinsa man ang gikuyog ni Papa? Sheila, gawas diha. Magtuyo ko nimo. Pa? Uy, mauni mong anak, pre. Guwapa man day, pre. Ay, guwapa, oy. May toyo ka na ko pa? Nagsabot namin ni kumpare Dodo na siya mga mahan sa imong gisabak. Unsa? Pa, unsa ko ning binuang agod? Dili ko makigminyo aning imong kumpare pa, uy. Ay, kung supa ka, ha? Ako ni gibuhat kaya naglantaw ko sa maayo ni mong ugma. May ning kumpare na ako kay dako kay ni og kayutaan. Mong ayaw kong supa ka.
Kinahanglan nga makigminyo ka sa akong kupar. Dili ko pa, oy! Ngano ko din taong minyoon man ko ni mo alang tao nga wa ko makaila og magawang pagyud nako. Aron maluwas ka sa imong kahimtang. Kay kisibata naman ka atong nakapamabdos nimo. Og di ako'y kumpare nga andam nga mudawat nimo. Ha? Mao kinahanglan makigminyo ka niya. Dili mahimo nga maminyo ko sa tao nga wa ko makaila. Ug magawang pagyud ako gidad. Karong katlawan. Mulayas ko din ni Samo. Muadto ko sa kwamika. Hala, mo ni nahitabo ni mo day, Sheila? O day, Ami. Pugson gyud ko sa pagpakigbidyo ni Papa sa iyang kumpare. Mao hinungdan nga nilayas ko sa amo. Day, tabagi lang una ko, day, pe. Anila sa kuya star sa inyo. Hangtod nga mga anak ko. Way problema, day. Tabangan ti ka. Bisag anhi pa kapuyo din ni sa amo hangtod sa hangtod. Salamat, day. Tungod sa akong kahadlok kami niyoon ko ni Papa sa iyang kumpare. Nilayas ko sa amo. Og nidangop ko sa akong amika. Og iya akong gitabangan sa akong pagpanganak. Bisan pa man sa nahitabo nako, nagpakalig-on gihapon ko. Kunon sa may nagpaabot ako sa unahan, ang Ginoo ra gyud mao ay nasayod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.